Sa ngalan ng Samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. At yan asab ang tulumanon nga giuluhan lanog sa kamaturan nga gipasiugdahan sa Catholic Faith Defenders sa Diocese of Dipolog uban sa mga ginsakpan niini nga mga Catholic Faith Defenders o mga member yun no, sa Bible Apostolate. Kini nga mao nga tulumanon ubos sa pagtugot sa atong halangdong obispo, the Most Reverend Severo Caermari, uban na sa mga kaparian nga mialayon ganiya sa pagpangamahan dinhi sa atong Diocese of Dipolog, no? Sa mga panangit sa atong yung Bible Director, Father Monsignor na diay, okay, Monsignor Ramil Corong, okay, sorry, okay. Father Roy Salvo nga niasay na karon sa San Roque, sa Sikayab. O di na nako hingalan ng uban, no? Mga kaparian nga nagyud sa kinibang duol, no? Sa atong ministry sa Bible Apostolate, no? Sa tanan kanila, no? May tabang alayon sa atong obispo, no? Sa buluhatong pastoral, no? Atong pagyukbo kanilang tanan. O dili nato kalimdan, no? Ang ato pong amahan dinhi sa DXAA 92.5, no? Ang atong station manager, Jet O. Pilak. Uban na sa tibok yun niya nga staff dinhi sa moong istasyon, no? O ang akong amigo dinhi, dugay na akong hikalang okay, guwapo. Okay, Engineer June Demil, no? Sa technical side. Okay, atong pagyukbo kaniya. O kaninyong mga nagtanaw karon sa live stream, no? Sa DXAA, akong bagyukbo ganinyo, no? Mga Katoliko, dili Katoliko, mga kauban ako sa kausa sa Catholic Faith Defenders, Bible Apostolate, o kung sa pa. Kaya yung tanan, okay, akong pagyukbo, pagtahod, okay, tanan, okay? Marag ka to lang, no? O sa ilo, no? O napay na limtan ako. Okay. Now, karon mga suking dig paminaw, tingala siguro mong dili kayo kumadungog ninyo kay ang main speaker nato dire, no, ang atong yung senior apologist defender, ang atong organizer yun sa CFD sa Western Mindanao, si Attorney Mike Abbas, no? Nag-message siya, nagpahibalo siya nako nga dili siya katungha karon kay na siya importanteng lakaw. Mao na nga kining ubos nyo higala, no, si Veritas, call sign ako Veritas Silbert Adriatico Rondoyano, mo'y makikuban karon, no, sa laing segment sa laing segment, no, bahin sa tulumanon sa Bible Apostolate Catholic Faith Defenders lanog sa kamatuoran, no. O si Brad Nicolay po wala pa diri, no, mao nang magbinugtong yuta, no. Magbinugtong ta karon sa atong tulumanon lanog sa kamatuoran. Ang atong hisgutan karon ng mga tinahod nga tigpaminaw kining mahitungod sa kinibang authority sa pagpanudlo. Kaya maingon mo nga ikaw Veritas na kay authorities pagpanudlo. Na ako gyud dili ko matawag og na ako'y authority nga as a kanabang ministerial kay dili man ko ordained priest, no. Yeah, pero asa man ko gikan og authority, no? Ang akong authority gikan sa akong pagka nabunyagan o nabautismohan. Kaya nagtuo ko nga ang pari nga nagbautismo nako authorized man, no? Authorized man nga numayon kog authorized kay ang nag-ordain sa maong pari nga nagbautismo nako giordinahan man og obispo. Nga ang obispo ang iyang authority gikan yun sa mga apostol. Anong moingon ko ana, no? Kay nakita mo ko sa history, no? Nga ang atong mga obispong Katoliko, ang ilang historical lineage masumbay yun pagbalik panahon sa mga apostol. Mao nang moingon ko nga nasa mga obispo ang authority nga gikan sa mga apostol. By the way, tingali mangutana mo og giunsa man pagkahibaw nimo Veritas nga ang mga obispo ang ilang authority gikan yun sa mga apostol. Bayno,
dili siguro mo tuo na ko ani kung dili yun ninyo masuta ang historical records sa akong mga gipang istorya, no? Fact lang, mahimulan ng fact o objective kining akong giistorya ninyo kung kamo mismo makaduki-duki sa Bisaya o sa Tagalog pa makasuri o makaduki-duki nga inyo yung makita diha sa record sa history nganong nakaingon ko nga mauna, no? Now sa Biblia God giun sa man paghatag ni Kristo og authority ang mga apostol, kay mga apostol mo yung gitagaan niya authority naa sa Juan kapitulo 20 bersikulo 19 hangtod sa 23 nga ang unang gitagaan og authority ni Jesus Christ ang mga apostol. Itong gihuipan niya sa Espiritu o iyang giingnan nga ang inyong hubaran o gapuson diri sa yuta, hubaran o gapuson na sab sa langit, kanang binding and loosing authority. Ang bisan kinsang sala nga inyong pasayloon, kini usab ginapasaylo. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon. Kana diha gitudlo sa simbahang Katoliko nga nianang pagpamulong ni Kristo, nianang higayon na gitukod niya ang kanang gitawag nato karon og sacrament of kumpisal o confession. Mao nang kitang Katoliko natay kumpisal, no? Ang Dios ra may makapasaylog sala, tingali maingon mo nga nabagoy tawo makapasaylog sala, di ba? Dios ra man tinuod. Dios ra makapasaylog sala, pero kung basahon nato ang Biblia, mahimo di nga ang Dios magpasaylo og mga sala pinagi sa iyang mga gisugo diri sa yuta. O alang-alang atong laksiyo ng Juan 20, 19 hangtod sa 23. Nga ang Dios mo pasaylo og mga sala pinagig mga tao nga iyang gitagag authority. Basahan ninyo Juan 20, 19 hangtod sa 23. Ang mga apostoles giingnan sa Ginoo, bisan kinsang sala nga inyong pasayloon, kini gipasaylo. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon. Actually, kining authority ha, iya man ni sa Dios. Diba? Kaya siya may tagias balaod, so siya ra po'y magkapasaylo o dili magpasaylo. Pero wa ba mo mahibungan nung iyang gi-extend na nga authority sa iyang mga gisugo diri sa yuta sama sa mga apostol? So kung ato nang analyson, kung masunod nato ni nga protocol, gitawag nato ni protocol, dili gyud unta mo daghan ang relihiyon kung nasunod nato ni nga protocol, no? Mao ni akong paborito gyud nga topic kining authority argument, no? Kay kung dili nato i-establish ang authority argument, mo nang bisan kinsa ra man manudlo aning Biblia, di ba? Mo ning ni daghan ning relihiyon kay kasagaran nato wala mo focus sa authority argument. Dito nagbasa sa Biblia o kung siya nasabtan, hala, maingon din, hala, sugo na ko. Ako, pwede ko makahimuha na, di ba? Basa kong Biblia din, tukot po kong akong grupo. Ang pangutana, asa man kong gikag authority? Di ba? Ang unang gitagaag authority ni Jesus Christ, mga apostol. O ang pangutana karon, wala naman itong mga apostol. Kaysa may nakasunod sa ilang katungdanan. Well, sama good anang atong presidente, makita man yun nato na, di ba? Kinsa atong unang presidente, di naman yun ay mga proseso. Atong mahibawaan, kinsay nakapuli sa itong danan ni Presidente Duterte. Na atong mga nakita si Presidente Bongbong Marcos. Karon, makita yun nato ba? Inana, na karon kung tanaw nato good sa history, ang katungdanan, ako na lang ning idritso kay makabsan niya tag-orasan ni kung ato yun yung tagsa-tagsaon. Now, sumayon sa nato nga, sa simbahan o gingharian ni Kristo, kinsa man gyoy silbing supremo. Ang simbahan niya o iglesia niya, kung basahon nato ang Mateo 16:18, gitawag ni kingdom, gingharian. Hunahon na yun, unsay structure anang gingharian. Ang structure anang gingharian, di ba na ay king, na ay hari, then na po yung mga ginsakpan. Dayon, kanang hari na siya kanang gitawag og prime minister, kanang second in command sa hari. Sa Biblia, kanang ang katungdanan, gitawag na og
Father o Papa. Diha gali na to na gikuha ng anong tawag ko na to Papa o Santo Papa nga tong kanang atong leader, pinaka-leader nga universal pastor sa Pilipinas. Na mabasa sa Isaias 22. Isaias 22, tudling 21 hangtod 22. Nga niadtong panahon na sa daan paning kasabutan, na ito'y mga hari-hari, di ba? Usa sa nahimong hari mao si David, no? Unya ang nag-anoint ra bagyod, ang nagbuot nga mahimo siyang hari kung imog yung subayon ng Biblia, ang Dios ra bapod. Nga buti pasabot nga kadtong gingharian ni David, gingharian to sa Dios diri sa yuta nga gidumala og tao sama ni David. Unya kay hari, so og mabakante og asa dapit na i-extend pulihan yun, di ba? Kay kanang katungdanan bitaw sa presidente kung mabakante pulihan man. Yan naman po sa Biblia na buhat 1:20 nga ang katungdanan kung mabakante dunay mo puli. Di ba? Oh. So mo na nga ang hari kinsa may hari no sa gingharian ni Kristo. Of course si Jesus Christ siya ang king. Na ang pangutana kinsa may iyang prime minister. Pero sa dili pa ta mo anhi sa gingharian ni Kristo ato sang i-establish. Ihatag ninyo ba ang unang gihimo natog pattern? Oh. Ang pattern mao kadtong sa Isaias 22:21 hangtod sa 22. Unsa may mabasa diha sa Isaias 22:21 ug 22. Now nianang mga tekstuha gahisgot diha og kanang tinugyanan si Yahweh nga si Shebna. Si Shebna mo na siya katiwala o prime minister ni during sa iyang panahon si King Hezekiah. No, basahan ra ninyo ng Biblia, no? Isaias 22 na aron maklaro gyud ninyo bisag mga unang bersikulo, unang mga chapter ana, then ay sa chapter 22 dayon ang main yod nga sitas nga atong gikuag base kanang chapter 22 sa Isaias verse 21, 22 bisan pagilahos gali sa 23. Oh. Now, sa panahon ni King Hezekiah, naa siya tinugyanan si Yahweh nga kanang katungdanan tawag og Papa, Father. Papa, oh. So, dili day tinuod ng kanagaling pagsaway sa mga dili katoliko nga dili kuno biblikal ng pagtawag og Papa sa leader sa simbahan. Dili na tinuod, no? Okay, biblikal na. Basahin niyo Isaiah 22:21 hangtod 22. Oh. During panahon ni King Hezekiah, sa iyang panahon, na itinugyanan sa Yahweh nga si Shebna. Prime Minister, Papa, Leader, second in command to the King. Bari ba, kung ato ning i-pattern sa atong panahon karon, mura ba og kanabang presidente nga na siya Vice President? Unsa may purpose nga nung naay Vice President? Naay Vice President, ang presidente, tungod kay kung wala siya, for example, liha mo, adto ba siya sa ubang dapit, dapat naagyoy siya representative nga mangulo. Na siya representative nga mangulo. Na karon ang pangutana sa katong panahon ni King Hezekiah nga si Shebna mo'y tinugyanan si Yahweh o iyang second in command, bali vice mayor niya ba or vice governor, di ba? Unya niadtong higayuna ang tinugyanan si Yahweh usa ka dautan nga leader. Wicked. Mo gani po ni ebidensya nato nga dili himuong basihan nga kumo dunay mga bad popes in history na mga santo papang dili maayo sabto na dayon nga dili na tinuod ning gingharian, dili na tinuod ning simbahan ning Katoliko. No, dili. Kay bisan pa sa Biblia, sa history sa gingharian sa Dios, sa daan pagaling tugon, kanang leader mahimong masipyat, mahimong makasala. Kato si Shebna nga usa ka wicked, dautan nga tinugyanan si Yahweh o pagkapapa, pero niadtong higayuna giilisdan siya tungod sa iyang pagka dili maayo nga leader, no? Giilisdan siya, gihukasan siya sa iyang authority, gikuha ang Yahweh, no? Ang simbolo sa authority Yahweh. Di ba? Basahan ra ninyo Isaiah 22:21 ug 22. Si Shebna mo'y gahawid sa authority, siya mo'y gahawid sa Yahweh, kay ilisdan naman siya. Muna, kung basahon ninyo ng Isaiah 22:21 ug 22, gikuha ang authority gikan ni Shebna o gihatag, gitransfer, gihatag ngadto ni Eliakim o Eliakim. Si Eliakim na po'y maghupot sa authority
Kay dito man niya gitugyan ang Yahweh nga simbolo sa authority ug kana ang katungdanan giklaro gyud na litra por litra tawagon og Father o amahan sa kinat sila papa. So dili tinuod nga kanang giingon sa mga dili katoliko nga dili biblikal ang pagtawag og Father sa katungdanan nga tinugyanan si Yahweh. Nya klaro man gud nga sa gingharian ni Kristo sa pag-announce niya nga magtukod siya gingharian, magtukod siya iglesia, uy, sa tanang mga apostoles nga o mga disipulo niya nga gaalirong dito, si Pedro mayang giingnan, di ba? Pedro, si ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan o gingharian. Nga bisan gani ang ganghaan sa kamatayon o Hades, dili makabuntog o makadaog nini sa to palig-on ang simbahan nga gitukod ni Kristo. O bitaw nga naglibog ko nganong nay makanabang malingla o mauwat anang mga pundok nga manudlo gani nga kadto kunong gisugdan ni Kristo ang gingharian na wala kuno to na nitalikod kay na nagtudlo na kunog di mao tibuok gyud na talikod mao na nga kay natalikod man mo nang kinahanglang naay laing messenger. O muna, moadto ka sa Iglesia ni Cristo, ilang ibutang diha dayon si Felix Manalo kuno mo sugo sa Ginoo kay nawala mo kuno tong gisugdan ni Kristo kay na natibuok man natalikod. Then moadto pug ka sa Mormons mingon nga pagkatalikod sa iglesia ang gitukod ni Kristo kay nagtudlo na kunog di mao gipaabot ang laing messenger nga mao na si kuan kuno si Joseph Smith bato po ka sa Sabadista si Ellen White pilion nila nga moingon nga tungod kay wa man nakapadayon tong kang Kristo kay naa may kanabang tibuok nga pagtalikod. By the way mga igsoon ako mong klarohon nga si Veritas o kita sa pagtuong Katoliko motuota nga na ay massive apostasy but pasabot na ay dako nga pagtalikod. Pero dili tibuok. Mura na kalainan nato mga Katoliko. Mutuota nga dunay mahitabong dako o massive apostasy pero dili ang tibuok. Nganong dili matibuok matalikod ang iglesyang gitukod ni Kristo kay iyang gisaaran mong nga lig-on nga bisan ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog niini. Ito pa dili makaguba. Sa ito pa magpadayon ni. Magpadayon ni. So mo na nga kung nagali relihiyon o mga pundok-pundok nga manudlo gani nga nawala kuno tong kang Kristo mo nang nga matagaan deg luna kanang ilang leader kanang ilang mga founder nga si Felix Manalo mo'y last messenger matupog ka sa Mormon si Joseph Smith matupog ka sa Saxon Jehovah si Charles Taze Russell kuno lain-lain ang ilang gi-appoint nga murabag kung bot gyud nato naon mulutaw man gud nga kung manudlo kag kanang last messenger nga murabag himuon nimo nga munay silbing papel ni Kristo para nako gyud reflection nako na kanang maigo gyud anang Isayas Mateo kanang tagna gali sa Mateo nga nagpasidaan nga pagbantay kay naay deception nga kanang naay manungha nga nagpaka-Kristo. Ang uban dili sila moingon nga nagpaka-Kristo sila pero ang ilang gibuhat sama ra mag nagpaka-Kristo sila. Kay kana galing magnudlo ganig laing last messenger ilang sama rang gipulihan nila sa Kristo ana. Gipulihan nila sa Kristo. Ngano man kay kung basahon nato ang Hebrehanon ang Dios nakig-istorya sa karaan kuno sa daang kasabutan pinagi sa mga propeta. Pero sa last days kuno sa kalahiang mga adlaw ang buti pasabot sa Christianity kay duha ra man ni kasabutan daan og bago sa bag-o Christianity, di ba? Sa Christianity giingon diha sa kaulahiang mga adlaw ang Dios makig-istorya pinagi sa iyang bugtong anak. Buti pasabot si Jesus Christ. Si Jesus Christ mo gyud silbing last messenger. So kung naapay manudlo dihag laing messenger, last messenger nila na mahulog na nga ilang kanabang duplicate si Jesus Christ. Diba? Kay ang tinuod nga last messenger, humala sa Book of Hebrews,
ang Dios nakig-istorya sa kaulahi ay mga adlaw pinagi sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Mo bitaw nga sa New Testament dapat mga Kristiyano tang tanan. Pero ang pangutana, unsa man ang tinuod nga pagka-Kristiyano? Now, ang tinuod nga pagka-Kristiyano, kung musunod ta sa protokol nga gitudlo ni Kristo mahitungod sa iyang gingharian. Karon ang pangutana, unsa may protokol sa gingharian ni Kristo sa bag-ong kasabutan? Ayuhan ninyong basa, Mateo 16, 18 ug 19. Sa diyang nag-ingon siya, no? Usbon ako basa, then ilahos na ko sa 19. Gingon, Pedro, sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia o gingharian, nga bisan gani ang ganghaan sa impyerno, dili makabuntog ni ini. No? Gani, kung ato ning tanawon sa daang kasabutan, kining si Kristo, mo man ni siya ang Dios nga magtukod og usa ka gingharian nga dili na maguba, di na malumpag. Nasa Daniel 2:44. Di ba? Basahan niyo ng Daniel 2:44 nga sa panahon ni ining mga haria ang Dios sa langit magtukod og usa ka gingharian nga dili na gayud malumpag, dili malusno. Pangutana, kanusa man na natuman, kanusa man na nagsugod. Na kanang teksto nga atong gibasa sa Mateo 16:18. Si Kristo ang Dios nga nagpakatao og nagtukod og gingharian o simbahan nga matod pa niya dili maguba. Na mao na nga tanawa ko ng inyong grupo kung nanudlo bag naguba kuno tong gisugdan ni Kristo. Klaro gyud ang dili na tinuod. Hinuon wala man gud sila laing choice good. Kay kung dili nila ma-convince, kung dili ta nila mapatuo o ma-convince ba nga nawala tong gisugdan ni Kristo, sa ato pa, dili nila matagaag luna kanang ilang mga messenger nga gipangpili, pas ni Felix Manalo, sa saksi si Charles T. Russell, sa Adventist si Ellen White, sa Mormon si Joseph Smith, lain po to Buloy, o din na pagkadaghan, napugali diri sa Dipolog Bid, kanang murang kanang piniling nasod, nga ilang Tatay Paulino agapay ko nga, ilang bang gikopya ng atong titulo Santo Papa, o daghan pa, no? Di na lang nako, may isgutan ng uban. Nakaron, pangutana, kining kang Kristo, kay dili mo po mahimo nga muadto si Kristo sa langit, no? Kay kato, di man po to siya magdugay, di ba? Matay man to si Jesus Christ, then musaka nga to sa langit, no? Nakaroon ang pangutana, sa pag-announce niya ni Pedro, nga magtukod siya gingharian, magtukod siya simbahan, nga dili maguba, kinsa may iyang gipasabot, nga mahimong representative niya, nga kinahanglan, musunod ta aning representative niya. Di ba? Kaya nga naman, importante ni kay kung dili ni masunod nga protokol, mao nang mudaghan yun ang relihiyon. Mo bitaw no sa katubitang pandemic, himo na tong example. Katong pandemic, di ba ang atong gobyerno ga issue og mga protokol og unsay buhaton nato parang di ta magkalanrakas, no? Di magkadimao, di ba? So naay protokol nga gisitar ang atong gobyerno, ang atong mga doktor o mao ni dapat buhaton mag face mask ta o unsa pay buhaton nato. Kung dili ta mosunod ana, mo dako pa gyud ang problema. Di ba? Ingon na pod, sa pagtukod ni Kristo og gingharian o iglesia, nag-establish na, nagpasabot na si Kristo nga mao ni protokol, walang siguro ta kasabot. Di ba? Ang protokol mao ni. Pag ingon niya ni Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan o gingharian, nga bisan ng ganghaan sa impyerno dili makabuntog niini. Sumpay, kining sumpay importante. Kay naa dire na mili na siya, gapasabot na siya, kinsay mo represent niya kung wala ang iyang personal presence dire. Parehas gud anang kanang mayor kung moadto sa ubang dapit kay mo unsay iyang atuon dito kay mo research siya unsay gibuhat sa ubang mga nasod nga progresibo. Now, na may iyang vice president nga mo represent niya sa iyang dapit kung wala siya, di ba? Nganong naaman siya vice president, no? Kay mayor mo to kung isgutan ganina, ako lang, kana lang presidente, may atuhin mo na itong example. Kung na nga itong presidente mo ato sa laing dapit,
automatic ang Vice President mo represent sa President. Kay kana laging kani nga atong Pilipinas gingharian mo po ni. Di ba? O pero gitawag lang siya gobyerno sa Pilipinas nga ang silbing hari nato kanang presidente. Then ang vice mo na mo represent niya kung wala siya diha. Iyon na po. Si Kristo pag announce niya ni Pedro nga magtukod siya simbahan o gingharian, si Pedro ra po iyang giingnan nga, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri syuta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot nga to sa langit. Di ba mo na ang gahom sa Diyos? Di ba authority man na ni Kristo? Kay Diyos man si Kristo. Iyang giingnan si Pedro, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Di ba? Sa ang background na ni sa Isaiah kanang authority, simbolos pagkapangulo. Oh, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili diri syuta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot press nas pag-ingon. Ang imong pasayloon diri syuta, pasayloon ako sa langit. Ang imong dili nimo pasayloon, dili sa pasayloon sa langit. Sama na. Authority na gahom sa Dios na nga iyang gi-extend, gilugway, gipaambit sa tao nga himuon iyang leader diri sa yuta. Di ba? Muna nga kanang authority ni Pedro, gisangon nga authority ni Pedro ni Kristo. Mao na ang iyang pagkalabawng pastor. Sa tanang mga apostol, nganong si Pedro may gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit nga kung basahon na to ang background na Isaiah 22, 21 hangtod 22, kanang tinugyanan si Yahweh, second in command to the king. Prime minister of the king. Di ba? Mo na iyang sinaligan nga kung wala ang king, kining prime minister nga gakupot si Yahweh, simbolo sa authorities pagka-leader, siya may mo represent sa hari. Niya klaro man na. Tanawa, akong balik-balik ko na parang mutapot yun sa itong una-una ba? O mo ko kahibalo sa una ni. O, mo katugaling, wa pa ko kahibalo ani, hapit ko mubalhin yun. Ug mga laing grupo. Kaya mo ko kabalo. Pag kahibalo na ko ani, nagkaingon ako, di man di angay biyaan ng Katoliko. Kay Katoliko mahinoon may sunod sa protokol nga gipasabot sa Ginoo. Di ba? Oh, sa tanang mga apostol nga gaalirong dito, nganong si Pedro may giingna ni Kristo, Pedro. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Iman ibiya, no? Ang background ana kadtong Isaiah 22, 21 ug 22 nga ang hari naa siya tinugyanan si Yahweh. Oh, second in command sa king. Oh, during that time si King Hezekiah nga ang iyang prime minister tinugyanan si Yahweh si Shebna. Unya kay wicked man si Shebna, wicked leader, dautan nga pagkapangulo, mo nang giilisdan siya ni Eliakim. Si Eliakim na po'y maghawid si Yahweh. Timani ha, nga kanang tinugyanan si Yahweh, second in command sa hari, sinaligan sa hari, usar ka buok. Di ba? Kay kanang gingharian go dili man pud daghanon ng prime minister usara man gyud, di ba? ang mayor usara ay vice mayor dili daghan. Ang vice governor usara ang governor usara po'y vice governor, di ba? Unsa na lang kag duhaon no. mag-ilog dagway, no? O pananglit ka ng governor mo adto sa laing dapit then siyempre ang mo represent niya ang vice gov. Nya duha man sila ka buok. Namiyo, kamong duha, dili, no? Wala na. ang makita gyud sa history, usara gyud ang mo represent sa king. Muna nga atong presidente usara ay vice president. Ang governor usara po'y vice governor. Ang mayor usara po'y vice mayor, di ba? Oh. Na karon sa tanang mga apostol si Pedro may giingna ni Kristo nga ihatag ko kanimo Pedro ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili diri syuta, idili na ko sa langit, ang imong itugot. Kinsa man ang authority, di ba? Ito authority man na niya. Ngayang gipasa, no? Ni Pedro. Pauna nga kanang katungdanan ni Pedro importante sa pagtulunan mahitungod sa panagiusa. Kay kanang katungdanan ni Pedro mo niya itong sundon. Kung mabakante na, diha ta makighiusa. Kung kinsay mo puli. Kay naa sa
Acts chapter 1 verse 20, ang katungdanan kung mabakanti dunay mupuli kay gingharian gud. Sama gud aning atong gingharian sa Pilipinas, kining gobyerno sa Pilipinas kung mabakanti ng katungdanan sa presidente, mag-elect man tag ipuli. Okay, puli-pulihan lagi. Puli-puli. Bisan kani kanang Iglesia ni Cristo nga itukod ni Felix Manalo niadtong 1914, inig pagkamatay ni Felix Manalo, ila ding giilisdan ni Iranyo Manalo ang anak. Pagkamatay pod ni Iranyo, gipulihan pod ni ang anak pod nga si Eduardo, no? Pabitang mahibong ko nila nganong supako nila ng pagpuli-pulis katungdanan gikan ni Pedro sa mga mga Santo Papa. Anong musupag sila na naamang po sila ingon ana. Gani ang Katoliko mo'y tinuod kay gikan man ni Pedro. Di ba? Nasa atong listahan sa mga Santo Papa, Pedro, Linus, Clitos, pagkadaghan, hindi ko ka-memorize. Murag ika-266 ba? 67. Hindi nga itong present Pope Francis. No. Kana mo'y tinuod nga listahan kay gikan ni Pedro. Unya, katong posisyon ni Pedro, mao man to ang gitukod ni Kristo. Nga dapat dito ta mag-usa. Unya, karon kay ano man tang nadaghan ng relihiyon, kay lain-lain ng mga leader may gipangpili, muadto ni Kibuloy, muadto ni Felix Manalo, muadto ni pagkadaghan. Na po'y sus napasaylowa lang ko kung mga tamaan yun. Truth hurts ra ba yun? Ya ganyan bang pagtukod-tukod og mga bag-ong grupo ron, mura po ni kining katuyuan nga nung daghan ron nag-vlogger galis YouTube, sa Facebook, gipang monetize nila kay kwarta man. Nya kini magtukod putag mga grupo ron, kwarta man po na, kay ang mga abuloy god, supposed to be sa Katoliko gyud unta na madawat, kay mo may original. Pero nga nung napunta sa laing mga grupo, kay nagtukod maglaing mga grupo. Kung buot na hunaon gani, no, pasayloa lang gyud ko. Kanang mga grupo nga dili gyud tukod ni Kristo nga nagdawat og abuloy, no? Para nako, wala lang sila kabalo. Walang malay nga sama ra nga gikawatan nilag abuloy ang Katoliko. Indirectly, nganong mayon kog indirectly kay wa mas lagaw na hunana. Blind sila. Ngano makaingon ko nga sama ra gikawatan nilang Katoliko og abuloy ngano man? Kay ang Katoliko dapat mao gyud magdawat og abuloy kay original church man. Mao man ni ang grupo nga nagsugod yun panahon ni Kristo. Nga si Pedro mo iyang gi-appoint nga representative nga kung wala siya mo ni siya mo represent as leader niya. Katoliko ra may gasunod ana. Di ba? Kay usa raman kay gingharian ni Kristo, usa raman kay iglesia niya sa to pa ang abuloy nato nga teaching sa Biblia dapat ang magdawat ana ang original church. Ya karon, daghan mang nagtukod-tukod og mga pundok ron nga nagdawat pug abuloy. Nga dili dapat magdawat sila og abuloy kay wa man sila authority. Mo na nga kamong naminaw karon kung mga dili mo Katoliko, pamalandong mo. Dapat bang magdawat og abuloy ng inyong mga grupo? Kaya mo ingon mo nga nung exclusive naman Katoliko naman Veritas. O saraman ka pundok o iglesyang gitukod ni Kristo. Unya, dili mo po siya musugot anang mag-idya-idya, magbahin-bahin. Basahan ko ninyo 1 John chapter 2 verse 18 to 19. Basahan ninyo. Unang Juan kapitulo 2 versikulo 18 ug 19. Nag-ingon si Juan diha nga mga anak, pruiba gani nga pare si Juan? Ngano man? Kay ano man ang mga matuohon ni atong panahon na iyang gitawag og mga anak. So, kung mutawag siya mga anak sa ato pa nagpasabot ang iya ding katungdanan pader. Ato pa pare. Kay kanang mga dili Katoliko supak mo na sila tawag og pader na ilang pastor ministro, di ba? Kay mahadlok sila ng teksto nga pag gisinayo pra po nilag sabot kanang pag-ingon ni Kristo sa Mateo 23:9 nga ilang giliteral og sabot nga dili ra ba tanang tekstos Biblia literalon pagsabot. Tagaan mo na kog sample ha. Kay ila man ang gigamit gud nga nganong dili nila tawgon og father o papa ang nang ilang pare agi anang giingon ni Kristo sa Mateo 23:9 nga ayaw mo pagtawag og Father Drisiyota kay usa ra yung father sa langit ang Dios Amahan. Ilan ang giliteral pagsabot. May untag literal nga mao gipasabot gyud sa nagsulat, no? Pero literal man nga sila may naghatag og kahulugan. Mo ni nakasipyat ana
ACGCs, kung sa ito na tawag ana, mga igsoon, mao. Now, dili na siya literal, tungod kay kung literal pa na, nganong si Juan, ang iyang gi-address sa mga matuhuon, nganong niingon man siya, mga anak, kung man siya mingog, mga igsoon. Diba, kung mayroon kag mga anak, nagpasabot nga ikaw pa amahan, diba, ang amahan, moingon man na sa iyang anak, kaya og igsuon lang, di mayroon tag brother. Pero nganong niingon man si Juan diya sa 1 Juan 2:18 o 19, mga anak, nagpasabot ang iyang katunglanan di ay father. Nya, pwede po na ito ni Ekonekron, mudugang kaligunan, sa 1 Corinto 4:14 o 15, nga si Pablo nag-ingon nga, ako nahimong inyong amahan sa maing balita. Tanawa lagi. Sakto laging Katoliko nga ang pari amahan, father. Pero katong Mateo 23:9 nga naingon siya ayaw mo magtawag og amahan dire, dili na literalon nga sayop gyud kung gamiton ang titulo sa Dios. Nga naman. Kay kung mauna sa ato pa na sayop po dahil atong pamilya, kay atong pamilya na may father. Di ba? Di ba mga igsoon? Gani, dili lang ka ng father may iyang gilitok, diyang gibawal niya pagtawag og tao diri sa yuta nga dili na literalon pagsabot. Hasta po ng pagtawag og teacher o guro. Naingon siya nga, di ba, sa before anang Matthew 23:9, sa Matthew 23:8, verse 8, nag-ingon siya, nag-ingon si Kristo diya, ayaw ka mo pagtawag og teacher diri sa yuta o guro o maestro. Kay usara inyong maestro, usara inyong teacher. But pasabot si Jesus Christ. Mao na. Nakaroon be kung ato ng literalon og sabot sa ato pa tanan din natong mga deep-ed teachers nasayo po din na sila. Di ba kung may tawag na to sa atong mga magtutudlo, di ba? Magtutudlo, teacher. Tanawa lagi kung atong literalon pagsabot. Dili na mo'y gipasabot sa Ginoo. Kung maminga mo's tinuod nga simbahan, tug-anan mo kung sige gipasabot sa Ginoo, ana. Sabto na to na kontekstuali. Dili na kay mo kutlo lang kag usa ka bersikulo, dili nimo basahon ang background, ana. Sinahanglan, sugdo na to ang pagbasa ng chapter 23 sa Book of Matthew. Sugdo na to sa verse 1. Then, bisag taman lang sa verse 12, masabtan na to ang context. Kung basahon na to na, si Kristo naghisgot diya sa mga batasan sa mga Hudiyo nga magtutudlo sa balaod mga Pariseo. Nga sa Old Covenant, sa daang relihiyon nga katong Judaism, sila mo'y naay authority sa pagpanudlo. Pero maot silang batasan. Nga naman, kay ang ilang batasan, maghari-hari sila ba? Kanabang mapahitason. Ni ang Ginoo dili ganahan anang kanabang iyang sugon, kanang mag-leader ka diri sa yuta, kanang mga magtutudlo sa balaod, dapat humble. Kanabang mapahiubsanon, dili mapahitason. Parehas na po na, bisan sa gobyerno, dapat inguna na atong mayor, gobernador o mingina na, dapat humble, dili kanabang mapahitason. Inguna na po. Dili gusto ang Ginoo nga kanang mga naay authority sa pagtudlo sa matong mga magtutudlo sa balaod, mga Pariseo nga mga bagiitan kay sa balaod. Pero mapahitason. Munang niingon si Kristo diha sa kanabang Mateo 23:11 ug 12, ang magpataas ipaubos. Ang magpaubos ipataas. But pasabot sa Ginoo diha, kay kamo mapahitason man mo, dili mo angayan anang titulo nga taas sama sa teacher o father. Sama ra nga niingon si Kristo ba diha nga, kay mapahitason man mo, dili mo angayan nga tawgon og father, dili mo angayan tawgon og teacher, kay ipaubos man mo nako. Pero kung mapahiubsanon mo, unsa iyang giingon, ang magpaubos ipataas. But pasabot katituluhan og taas samaan ng father o teacher. Mo nebot pasabot sa Ginoo. Katoliko ni nga exegesis, dili pataka lagig sabot, no? Mo ni makadaot nato mabulag galitas tinuod o original nga simbahan, magpataka na dayon tag sabot. No? Moingon na dayon tag, sayop mong mga Katoliko kay inyong pare gitawag niyo father. Ikaw ra bang gasulti ana gitawag po nimong father na inyong head of the family. Di ba? Isa mo na itawag nimo anang head of the family, di ba, Papa? Natanawa lagi? Dili tanang tekstos Biblia sabton literal. Kana dayong giingon diha nga, kung makapangawat ka, ginamit ang tuong kamot nimo, putla na.
Sulahig putol. Oh. O kanang pag ingon diya nga si Kristo mao ang gandila o kahayag. Imo ba'y but ba pasabot ana kanang hayag yun nga kanang kuan? dili, no? Pinasumbingay ang pagsabot ana. Allegorical. Ingon ana. Kanapong pag-ingon ni Kristo diya nga ayaw mo pagtawag og amahan resyuta, dili na literalon. Sabto na allegorically pinasumbingay na ang ipasabtan ni Kristo ana kadtong mga mapahitason nga mga authorized unda sa pagtudlo pero mapahitason. Giingnan niya sama ra nga niingon siya diha nga kay kamo mapahitason man ako mong ipaubos. But pasabot dili mo nako dapat patawag dili mo dapat angayan tawgon anang taas kay ipaubos mo nako. Dili mo angayan anang titulo nga amahan og teacher. Dili lang kay amahan ha, apil ng titulo nga teacher. Oh. Ang magpaubos hinuon ipataas. But pasabot, pwede tituluhan og father og teacher ang mga magpaubos. Unya kanang katungdanan sa mga pari, kuan man na katungdanan man na sulugoon man na. Di ba? Di ba itong mga pari sulugoon man na to kay Dre, ni misahe mi be. Dre, bunyagi among anak, di ba? Itong mga pari, sulugoon na to. So, kanang ilang katungdanan, angayan na sila yung tawgon ng pader. Kay sulugoon man ng ilang katungdanan. Dre, bunyagi may blessing among balay. Kuani, kini tawagan na nga, kanang parang walay mga mamasamang espiritu mo abot sa itong balay, kanang deliverance. Oh, di ba? Oh, sugo na ito pare, mudagan nita rin og na mamatay, di ba? Mudagan nita sa kuan kay mangita tagpare. Oh, di ba? Oh. Kay sulugoon man ng katungdanan sa mga pare, sa to pa ipataas na sila but pasabot ang titulo nila, titulo sa Dios kanang father o kanang teacher. Oh, pares gud anang head of the family, di ba? Anong tawag man itong father? Basta head lagi, titulo sa Dios may gamiton. Pero dapat dili ang kinaiya dili ka namang mapahitason. Sulugoon gyud kanang humble. Di ba? Ngayon, so yun na. So karon mao ni ang protokol sa panaghiusa nga pasabot gitudlo sa Biblia. Si Pedro man diay mo'y representative ni Jesus Christ ang pangutana kanus amanin ni effect. Kay katong sa Mateo 16:18-19 gi-announce man dito ni Kristo. Igo raman siya nag-announce dito nga si Pedro mo'y representative niya. Pero wala pa niya gi-turnover gyud ang iyang pagka-leader. Kaya na pa man siya. Di ba? Oh, wala. Oh. Pero iyan ang ipahibuludahan si Pedro nga ikaw may tugyanan nako sa Yahweh gingharian sa langit. Ang imong idili, diri siyuta, idili sa langit. Ang imong itugot. Oh, so, giingnan na siya nga, oy, ikaw may representative nako, no? Mo na ibot pasabot, no? Wala nun giingon diya nga, ikaw may representative. Pero implied. Ano man, laliman ka, giingnan niya si Pedro, ang imong idili, drisyuta, idili sa langit, ang itugot. Di ba, iaaman lang gahom? Iyaman ang authority. Kay Diyos man siya. Ba, ang Diyos mo man ay mo dili o mutugot. Kana sama anang napulo kasugo, di ba? Pero nga nung iyaman ang gi-extend ni Pedro, ba't pasabot, ang iyang katungdanan, no? Sa pagka-leader, nga naay authority sa binding and loosing iyang gi-extend ni Pedro nganong si Pedro naman nga na may ubang mga apostol dito. Tanawa lagi. So mao na nga si ang katungdanan ni Pedro mao na representative of Jesus Christ. Mo nang sakto nang giingon sa Katoliko nga si Pedro mo'y vicar of Christ. Representative of Jesus Christ. Di ba mga igsoon? Nagkaroon kanus amang yun na ni Epek. Siyempre, kadtong si Kristo namatay, nabanhaw, unyat aliabot na siyang mukayab sa langit, musaka na siya sa langit. So iyan na yun nang i-turn over ni Pedro. Kay manto naman siya sa langit. Kay kung dili niya i-turn over ni Pedro, na sa to pa, wala siya representative dirisyota. Dili mo, wala mo effect na itong giingnan si Pedro, yatag ko kanimo ang mga Yahweh gingharian sa langit, ang imong idili dirisyota, idili sa langit. Dili na siya mo effect. Kung dili na i-turn over yun, igipa-epek, kano sa aman na gipa-epek ni Jesus Christ ng iyang gisangon ni Pedro. Katong taliabot na siyang mo sa kasalangit. Nasa Juan 21:15-17. Basahin ninyo, Juan 21:15-17. Taliabot ng mukayab si Kristo sa langit. Dayon, naapo dito gaalirong ang ubang mga apostoles. Si Pedro giingnan, Pedro,
atiman na ang akong mga karnero. Ngano si Pedro naman, nga naman niya mga kauban dito. Be, mga tanan ko ninyo mga igsoon. Kaya siya may representative of Jesus Christ. Nga ang pagkapastor ni Pedro, mao na ang pagkapastor ni Jesus Christ. Tingali mo, ingon ka nga, maigo di mo ng Mateo 23, nga inyong gipuluyan si Kristo ni Pedro. Dili, nga naman. Kaya ang maigo gud anang ilisan si Kristo, kana bang last messenger nga hisgutan diya sa Hebrehanon nga sa kaulahing mga adlaw ang Dios makikistorya pinaagi ni Kristo. Oh. Kung ilisan nimo na kung mag-ilik pa kaglaing last messenger, for example si Felix Manalo, sa Mormon si Joseph Smith, then lain pang mga leader ninyo diya, mga prime mover og relihiyon. Mo nay sama giilisan ninyo si Kristo. Pero kanang kang Pedro dili na pag-ilis ni Kristo. Kay katungdanan raman sa pagkamakita nga pangulo iyang gipiyal ni Pedro. Wala man mingos Kristo nga akong pagka-Diyos pulihin ni Pedro nga Diyos na po ka. wala. Ang katungdanan rin niya isip labong pastor nga makita iyang kanabang gi-extend ni Pedro kay siyempre kung musaka na siya sa langit kinsa may mangulo sa iyang simbahan diri syuta. Kung dili niya himo ang representative si Pedro o ang lain bang tao kung dili man si Pedro pero klaro mang si Pedro man gyud. Di ba? Klaro gyud nga taliabot ng mukayab si Kristo sa langit, si Pedro gyud mo iyang giingnan. Narito ang ubang disipulo, narito ubang apostol, si Pedro ra gyud. Ngano si Pedro ra man gyud? Kay si Pedro mo iyang gitugyanan si Yahweh. Nga ang background na sa Isaias, second in command to the king man ang holder of the keys of the kingdom. Nya usar na kabuok ha. Tingali mo ingon tingali ng mga naminaw ron nga suito pug Biblia. Pasaya pataka lang kada veritas dili biya kay si Pedro ra gitagag authority appeal biya ang mga ubang mga apostol na sa Mateo 18:18 kadung giingnan ni Kristo ang mga apostol tibuok yun appeal si Pedro ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot so appeal ang ubang mga apostol di lang kay si Pedro unsa may tubag katoliko ana ang tubag katoliko mao ni kanang Mateo 18:18 wala maghisgot si Kristo diha Yahweh nga gitagsa-tagsa po niya hatag tong mga apostol wala maghisgot og Yahweh kay kanang Yahweh kanang authority sa second in command sa hari rana kanang prime minister representative sa hari mao na nga sa Mateo 16:19 katong pag-announce niya nga magtukod sa gingharian si Pedro ra mo iyang gitugyanan si Yahweh kay usa ra may representative di ba dili man daghan. Pero nga ang pangutana karon nganong sa Mateo 18:18 tanan man nga mga apostol mo giingnan ni Kristo ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot. Ang kalainan nga sa dihang gitanan na sila pag hatag og authority wala maghisgot si Kristo og Yahweh. Kay ang Yahweh ang maghawid ana ang representative raman sa hari. Sato pa si Pedro ra iyang gitugyanan. Ang mga ubang mga apostol nganong gi-appeal sila anang authority nga ang inyong idili syuta idili sa langit ang inyong itugot ngano man tungod kay si Pedro dili mag-inusara sa pagmando na si kauban ang grupo sa mga apostol mura na siya Supreme Court tanawa ng Supreme Court di ba na Chief Justice din ang uban kauban niya mga justices di ba kay maugtas biya po og Chief Justice raw si kauban, di ba? Kay balo ang Ginoo nga kung si Pedro ra po'y modumala sa iglesia wa si kauban na maugtas. Gani ka ng structure sa simbahan giawat maganas military o bisan sa atong gobyerno. Di ba? Tanawa ng atong structure sa atong military nga naay general, di ba? Naay mga subheads pod. Naay mga sub-generals pila ka buok, naay mga bisan ka na ng atong DepEd, ang kinalabuan secretary pero naay mga supervisors mga subheads man na then down to the principals ingon na nagyawat man nila simbahan may gauna na simbahan may gauna na so muna nganong ang ubang mga apostol giingnan po ni Kristo ang inyong idili diri syuta idili sa langit pero wala Yahweh ha kaya ang Yahweh katuramang representative of Jesus Christ representative sa hari. Si Pedro ra gitugyanan si Yahweh. Pero nganong gi-apil ang ubang mga apostol sa authority sa pagdili og pagtugot kay wa mag-inusara si Pedro sa pagpangulo sa iglesia. Tanawa ra gutong Council of Jerusalem.
Atong ilang Council of Jerusalem, unang council sa Iglesia sa Acts 15. Di ba na ikauban si Pedro? Itong ilang gihusa itong debate nila. Si Pedro mo yung leader ito, kaya siya may holder of the keys. Pero na siya ikauban, kaya magdebate man na. Press ko na mga council na to, magdebate na Santo Papa, napoy ubang mga obispo. Di ba? Ingon na. Okay, kanang ubang mga obispo, so kung sa Supreme Court pa na, sila man ang mga justices. Then ang labaw ka ng Chief Justice. Mao na, kung mag-council ang simbahan, Iglesia ang gitukod ni Kristo, ang kinugyanon si Yahweh, muna si Davao, muna Chief Justice. Ang ubang mga bishop, muna ubang mga justices. Inana, kung mag-session na, mag-council ng simbahan, nga gitukod ni Kristo, mura ganag Supreme Court. Muna hinungdan, nga no sa Mateo 18:18, gitanan yun ni Kristo pag-ingon, ang mga apostol, ang inyong idili, diri siyota, idili sa langit. Kaya kung mag-council good ang simbahan katoliko, dili man kay si Popra may mutungha. Diba? Naman ng mga sumusunod sa ubang mga apostol mo ng mga obispo. By the way, asa mabasa sa Biblia? Kanang katungdanan sa mga apostol, ang laing term ana sa Biblia, bishop. Basahan ninyo, Acts chapter 1 verse 20. Katungdanan ni Judas, diba? Apostol man to, usa man to apostol si Judas? Giingon diha nga, and his bishopric let another take. Okay, di ba? Nabakante man tong katungdanan ni Judas. Kinsa may gihulip niya? Si Matias. Niya, gitawag og bishopric. Natanawa. Muna another term sa katungdanan sa apostol, bishop. Muna mga bishop ang tinuod nga authority. Unya, kay nag-ordain sila priest. Niya, ang bunyag na ko kay pare man po katoliko. Unang, po kay authority. Pero dili ministerial akong authority. By baptism lang kay autorisado man ang gabunyag na ko. So, ano naman tayo igong panahon no mga iksuon? Napunay ko, no? Okay. So, mauna ang protocol sa panaghiusa nga wala na to masunod, maunang daghan kang relihiyon. Di ba? Nya, susubot na honaon, magunay mo lagi ni vlogging po, nga magkakwarta ka, di ba? Nagod, kibalo man siguro mo, kaya ng mga founder nga dato mo na, di ba? Kinsa may founder sa INC nga gitawag na bagyog Iglesia ni Cristo, basa gyud sa Biblia, di ba no? Mga igsoon, ay gyud mo pauwatan ng mabasa sa Biblia. No? Kay kung mabasa sa Biblia ang ngalan si Apundok, tinuod na day na. Sa to pa ka ng fake money, tinuod na po day na. Kay gikopya mo na. Nganong ang fake money, bisan gikopya, di ka mo dawat, ana, kay may authority ang gabuhat, ana. Di ba, bisan pag makopya to niya itong dinood, no? Why authority ang gabuhat, ana. Pero, ang Katoliko, kung tanawon sa history, Kristo may gatukod, ani. Nilambo lang, munang lisod na nimo i-trace sa, kung magtanaw lang ka sa pagsugod, magkaingon yung kahalang, lahi ara po daw ng Katolikon. Lahi na kayo dako naman. Kada bitong bata, hamis pa kinagnaong sa bata, pa ini kadako, tanawa, mga parehas kung naong, buslot-buslot na. Dili na day na mao, kaya nagbuslot-buslot na akong naong. Dili na day to ako si bata pa ko, nga hamis kaya akong naong, kaya pagkadako na ko, nalahi na ko isura, giuba na. Na, mangod pa ko ni mo, Sir John? Wala akong tigulang pa ko ni itong engineer Dre. Dili na day ko katong si Silbert nga katong igo na mama sa una gamay pa kuno ko nga gwapo kuno ka puti kuno kay ko. Dili na day ko kato siya kay na unsa naman akong naong ron giuba naman ano buho. Dili na sabton kung mulambo na dili na maora naglambo lang. Dili na mga kalambuan we admit nga na maayo na pwede maayo. Kay bisan pagali dia sa Biblia gihulagway man ni Kristo na isagbot og na trigo, di ba? Na idaotan og napoy kuan kanabang kanang maayo. Nya kanus aman lainon ng daotan og maayo sa general judgment. Basahan niyo Mateo 24, Mateo 13, 24:30, 36 to 43. Na diha mabasa na to. Ay mo gagol nga kung naay mga badlungon, bisan pag pare ka diha, basig mo babaray mo langit. Lagi pero no ka no dili na garantiya nga pari ka kuan gyud ka langit no depende na nimo no kita tanan so wa na tay igong panahon mga igsoon mo extra na ko kay na para Bible study nga adto na ko okay ang wa na ko may isguti sa sunod na lang pod dayon ako lang i-advertise akong YouTube Veritas Dipolog kay ang uban direto adito sa akong mga video sa Veritas Dipolog. Okay, Veritas Dipolog. So, mao na mga igsoon, sa ngalan sa atong
prime mover aning program si Attorney Abbas sa akong mga kauban Catholic Faith Defenders Bible Apostolate sa atong kining obispo ug sa atong amahan diri sa station manager ug sa atong cheptik diri Engineer June Demil sa ngalan sa amahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Hangtod sa sunod Sabado.